Mao tong Manggilamon, mao ni ang Manggilamon nga sityo sa Aklupan, Campo Tres. Din nakita nato ang dam nga dako kayo. Ug mao toy nagbulog nga baha. Gikan to sa Campo 4, sa to sa source, but pagabot sa dam, didako ang tubig. Ug ilahan na yung ang dam sa Campo Tres or Aklupan, ako kayo nga baha nga gabi gyud guba gyud ang mga kabalayan dito sa San Isidro, sa ilawom sa Mananga Bridge, ilawom sa SRP Bridge, na binagyod nga to padulong ngadto sa Dumlog ug sa Biasong. Naguba gyud dito sa kabalayan mo na nga ani ang source sa dam. Niya kami karon kay among gilantaw gyud usa ka dako day kaayo. Mo na nga padayon ta, tanaw na to ngadto, magpaduol ta. Basin na ay mga isda. Sige. Ang Aklupan Dam ang source sa MCWD sa tanang kabalayan ngadto sa ilawom sa Mananga, ilalom sa SRP Bridge, kilid ngadto sa Slapua, padulong ngadto sa Dumlog, og hurot ngadto sa Biasong og sa Dumlog Talisay. Hurot gyud mo tong grabe ang baha. Ug inyo yung makita kung unsa yun kadako ang dam. Gipalay-an ni nako, pero akong padulan dako kayo ni nga dam. Di ako sa ibabaw sa Manggilamon diri sa Campo Tres o Aklupan. Nagbisita mi sa kauban mo sa church nga naigo sa napiktuhan sa grabing bagyo baha. Dili lalim kay layo kayo ug singot kayo. Mao na nga padayon. Nagsuon padayon sa pagrescue pagtabang. Kaya nga itong giari pag-rescue pagtabang sa atong kaigsuonan. Wala nga sa kalayo mga liyatang mag-ampo to sa Ginoo, makuha og matabangan nato ang tawo nga atong giari. Padayon ta sa paglakaw pagtangas kay layo pa kay ilaha. Layo pa kay ilahang balay.